Siya man patay sa pagbusikad sa Hulo-Sulo karong nga udto lamang. Samtang nga Zamboanga City, mas gipahugta ng seguridad human sa mong pagbusikad sa Hulo. Ani ang dugang detalye. Usa ka pagbuto ang naitabo kaginayang mag-alas 12 sa udto sa Plaza Rizal at tubangan sa usa ka grocery store sa barangay World City sa Hulo-Sulo. Sa investigasyon, ang pagbuto gikan sa usa ka nakaparadang motorsiklo duol sa army truck sa 21st Infantry Battalion nga miresulta sa pagkamatay sa siyam ka tawo. Giliyong miresponde ang Hulo Municipal Police Station human sa insidente. Nagpadayon pa ang kapulisan sa Explosive Ordnance Division ug SOCO sa investigasyon sa blast site. Tungod sa mga pangitabo, mas hugot karon ang seguridad nga ginapatuman sa Zamboanga City. Istrikto ang ginahimong inspeksyon sa kapulisan sa mga checkpoints ug nagbahis-bahis usab ang otoridad sa ilang mga pagpatrolya ilabi na sa mga sakop sa Task Force Zamboanga. So yun nangyari kanina, ni-remind lang namin yung mga tropa sa ground, sa line units. Yung dalawa natin major units dito, yung 74th IB ng Army at ng Marines to gawin mga measures na dapat gawin para i-detect kung meron man mga plano. Kasi yung mga plano man ng pabobomba, yun yung number one namin priority sa security sa Zamboanga. Nagdugang usab og mga pulis ug sundalo sa mga checkpoints. Migamit na usab ang kasundaluhan ug mga bomb sniffing dogs sa mga checkpoints ug vital installations. Nanawagan kini sa publiko sa ilang kooperasyon alang sa seguridad sa syudad. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.